Gikan sa planggana, paingon sa Manibela, si Dr. Kagapini sa Doktor sa Kahanginan. Mudugo, live, mukisi-kisi pagyod, lapaw nagyagwapa, chicks. Maadang buntag si Dr. Kagapini sa Doktor sa Kahanginan. Kung naanak kay diabetes naanak kay Noy, naanak kay diabetes Noy, ang unang yung bantayan nimo ang imong tiil. Astilan may gala karong bulan na lang pila na ako magko akong gitanggal ba. Unsa man pud nga ulahi man pud mo kaayo mag kuno di mo kay balo ba magdala sa inyong lawas ba abi na inyong tiil sa kabaw na inyong tiil. Ang diabetes man pud may gala. Maski pag moingon mo nga control din yung diabetes. Gikan mo sa 14, 18, ano no? Nya manaog kag alas 8 o 7 ba. Abi ninyo controlled na. Pero katong inyong mga tiil apektado pagyapon. Ngano man? Kaya sa diabetes may gala. Ang katong mga ugat nga naagian sa high sugar, black nito siya, barado na to siya, di na gyud to siya magkuhag tabletas may galer. Bisan pag-unsao nimo na siya, mao na siya nga naagi posibilidad nga putol ang imong tiil. Way pabor-pabor panoy. Bisan pag-unsa nimo kadato o bisag unsa nimo kapobre, pareho. Daghan akong tiil giputol sa dato, daghan po kung tiil giputol sa kuan sa pobre. So di mamili pag diabetic na gani ka disgrasya gyud ka gyud kay ang tiil ang pinaka affected sa diabetes. Unsaon man nato na noy nga miski pag regulated ang imong sugar HbA1c 5.5 6% tiyaw magpasabot nga ang imong blood sugar dili mo na ang target sa management sa diabetes. Ang importante sa diabetes noy nga i-prevent ang destruction, ang kadautan sa imong parte sa lawas. Ang una gyud ang tiil. Unless of course mas importante sa inyo ang inyong ubang parte sa lawas kaysa inyong tiil. Wa ra bagay baligya nga tiil sa bangkiruhan sa palengke. Biag asa mo adto ba? Way baligya. May tiil sa kabaw, tiil sa baka, tiil sa baboy. Nya sugot ka. Kambyuhan nato na imong tiil og tiil sa baboy. Panibas kanding. Ay, Santa Cruz Digos. May muntag tibok kalibutan. Ako pitig yung bisihan ako karon may gala. Wala lipin rate. Kamong mang naa sa internet makita man na ninyo akong naong no. Ipakita na ako sa inyo akong kamot ba. Nilagom na sa nabunol na og inopera. Makita ninyo ni akong kamot da. Ning itom na ba? Di ka mo itom man mag-opera ko buntag udto gabi Ay Santa Cruz Digos. So kita ninyo na akong kamot puti man gyud akong kamot, di ba? Tanawa na sa Facebook. Tanawa na akong kamot nilagom na. Wa na. Di na kamot sa chick boy. Pwede chick, pwede boy. Mo na kamot sa surgeon may gala nga. Way pabor-pabor nga. Grabe katong Biyernes bitaw may gala. Nag-opera ko ng sugod ko alas 8 buntag na human ko alas 6 gabi Grabe. Ilang malangit manota. Ingon pod lagi itong mga supakon kayo nga sobra daw sa langit. Pero naman pod. Balik ko sa diabetes kay di na ako limahuman. Okay. Sa diabetes may gala, basag controlled na imong diabetes ang imong tiil. Disgrasya gyud. So, unsay mga simptomas? Unsay inyong bantayan sa inyong tiil? Unsay inyong mga mabati
kung nagsugod na nanay posibilidad nga maputol imong tiil. Pero yun importantihan ng tapika ring butagang manigala. Ha? So, record, ha? Sige na po mo text ako. Dok, ibalik daw to kung sa tong tambala to. Wa ka kiyawi, nga preting bisihan ako. Mutubag baday ko sa imong cellphone, di gyud. So, record. Kamo diya sa Saudi, record. Diya sa China, Hong Kong. Kamo record na madaan. Naka-record na daan na siya. Kamong nasa radyo. Record. Mo na siya nga andam yun na inyong mga cellphone basta na mo istorya sa Dr. Kagapi sa doktor sa kahanginan kay kani ba maski pag matiguang mo di nimo kambyo alangan og mahimo mong unggoy pag abot ninyo sa 70 di man mo mahimong unggoy tao ra man gihapon mo so mao ra gihapon di ba unsay mga simptomas nga nay posibilidad nga maputol ang imong tiil. Number 1, halalista katong naas balay lista. Sulat. Kuwag papel, kuwag ballpen. Kung wa mo i-record, di mong ka-record sa inyong cellphone. Pang Facebook ra siguro inyong cellphone ay. Kamong nag-drive, kuot sa bulsa, kuot sa kuotonon, kuha atong cellphone, i-record. Kamong diha nagdaro, saon nato ang taon alang mahiwi man inyong tudling. Saon na ninyo. Ipasunod-sunod na imong asawa diha daw. Isulat na akong isulti. Kamutanan. Okay, unsay simptomas? Diabetic na ka. Unsay simptomas sa tiil o unsay inyong bation nga paingon na mo putol ang tiil. Number 1, bikog. Mubikog ang inyong tiil noy. Bisan pag ang inyong tiil way hugas, murag tiil sa kabaw. Mubikog na siya basta kulang ang supply sa dugo. Kung for example, tulog mo, nihigda mo. Unya, inyong itikungkong ang inyong tiil. Itikungkong kay na may uban may uban mga chick boy nga matulog magtikuko, di ba? Itikuko na siya unya mubikog patay. Kandidato kas putol sa tiil noy. Ang mawala ra bagyo ng bikog dili sa plus noy i-straight lang imong tiil nya pag medyas kay ang bugnaw nga kalipay lain na ba ning maingon kog bugnaw ba kay butangan na yun nasumpayan na sa mga bugoy og ngit patay lain na dito kay ang bugnaw noy mo-trigger na sa imong mga nerves sa imong tiil. Ipa-contract, ipagahi ang inyong mga muscle sa tiil. Mao nang mo cramps, may pangiyang tiil kay mo gahi pa. Mao na siya nga mo cramps gyud mo. Labaw na gyud ang bugnaw ang panahon. Basig dili ngit-ngit. Okay. Bugnaw. Cramps. Sunod mulagom ang imong tiil kumparar dito sa ikas tiil. Mas darker ang color noy. Kung ibutang pa nato sa Binisaya, murag tabunon ang imong walang tiil kaysa tuong tiil. Niliwat siguro silingan ng imong walang tiil. Ni brown siya nilagom. Di siya puti. Kung tiil man yung tiil ninyo puti sa una, sa bata pa mo, pag diabetic na mo, niya nanay peripheral vascular occlusive disease, nabara na sa diabetes, mulagom na siya, mas brown na siya. Hindi na siya puti. Unless of course kung puti mo sa una, kung negro, babay. Di maklaro. Ikaduha na, ikatulo, makita ninyong may gala nga ang inyong mga toenails, ang inyong Bisaya sa toenail. Patay. Kuko, ang inyong kuko ba? Tanawa na inyong kuko sa kumagko. Pislata.
mas dugay mudagan mubalik ang dugo sa inyong kuko sa wala kaysa tuo nga katong na-affected sa diabetes. Hinay siya ba? Di mo makakita sa difference anak kung di ninyo pirmihon paghimo. Pero kung pirmihon ninyo himo, makita din yung hinay yung dagan aning kuan ba? Kaning walang tiil, kanang kuko kaysa tuong kuko. Yung lato na ninyong kuko, di ba? Makita man ninyo nang muputi tapos mapula. Di ba? Ayaw mo kanang mga sabongero, lain mo na yung ay puti, ay pula. Ha? Lahi man no. Kana siya, pag pindot nimo sa imong kuko, muputi na siya. Tapos, pag buhi nimo siya, mupula dayon kung normal ang iyang supply sa dugo. Pero, kung diabetic ka, hinay na siya mga 0.0001 millisecond. Ambot kung makadetect mo na, ang doktor makadetect ka na. Imo ng pislaton, makita gini mo na ay delay siya. So, nagpasabot ang iyang arterial supply, pasabot sa Bisaya pa, ang inyong ugat nga gikan sa kasing-kasing paingon sa inyong tiil, hinay. Kung nagdagan ang tricycle, kumpara nimo dagan sa Fortuner, ingana gyud ang dagan sa inyong dugo sa affected nga tiil kaysa dito sa dili affected. Okay. Ikaupat. Mag-itom siya. Sakit siya. Ang tiil sakit. Binhod. Binhod noy. Kanang binhod sakit. Ug ngilo kauban na sila. Mag-asawa kuan na sila. Itawag tandem. Mag-asawa na sila. Binhod sakit. Ug sa tugingon ako, binhod sakit o kaning ngilo. Lahi ng ngilo, lahi ng sakit, lahi ng binhod. Ambot sa inyo kung kay balo ba mo kung sa ngilo. Ngilo, wala man ay wala conversion na sa Bisaya, wala na siya kuan kanang kuan sa English kanang ngilo. Wala gyud na siya ba? Sige kung iisip unsa ba in English sa ngilo ha? Wala gid kay ang nam sa in English di man binhod man na sa ato sa Bisaya binhod, pero sa ang ngilo nabagoy Bisaya sa ngilo Jol na kay Bisaya sa in English sa ngilo. Tan-awa mas unique gid ang Bisaya kaysa in English. Sir unsa man ta sir ka di man ta doctorate sa English sir. So ngilo, binhod og sakit magsabay na siya noy. Kung naay gatusok-tusok noy sa imong lapalapa, diabetic ka, tapos gatusok-tusok sa imong lapalapa, maayo na siyang simptomas kay ngano nibalik ang supply sa dugo sa imong tiil. Sulod nay sulod. Nay akong migo diri may gala nga tig-ayo sa akong sakyanan nga bulok. So paano na siya? Ngilo, binhod, sakit. Magtusok-tusok gani, sus! Mag-ihaw kag kabaw noy kay nag-supply na bugog dugo ang imong tiil. Ikalima noy. Makita gani mo ni itom ang portion sa inyong kumagko, sa inyong toes. Nagitom. Ayaw intawon mo og hampol kay ngano ang hampol noy init kana mo sa inyong pamutang dili mo ka-detect nga init ra day kaayo. Marshmallow ginay mong tiil ba? Luto. Nako isa ka pasyente may dalaga 44 years old. Gwapo kay ang dressing in town. Pagkagwapo ng punod na ang tiil. Niingon man ang dalaga nga binhod kay iyang tiil. Gihampulan siyang mama og init. Wa kabantay ba? Init na day ka ito. Sus!
tanggal ang panit dito sa iyang sa iyang tiil. Ay wala. Putol. Tao na pagkaayo ng matanggal na. Putol tiil. Santa Cruz Digos. Mao lagi na ayaw mo panghampol-hampol. Ayaw sa mo gyud panghampol-hampol kay kanang sample. Kanang hampol na useless ginang siya kay dili gyud na makatabang sa inyong tiil nga kulang na og supply sa dugo. Nanamoy peripheral vascular occlusive disease. Sa Bisaya pa, barado ang inyong mga ugat paingon sa tiil. Wala ginay tambal, tabletas, unsa pa ba imong hampol nga makatabang anang problema. So, mo itom ganina siya, kuhaon yun ng itom kay kana siya, simptomas gina siya nga maglata ang imong kumago. Pag maglata ang kumago, mudaga na siya within 24 hours. Mudaga na sa imong lapalapa. Pag another 24 hours mudagan sa imong sa way Bisaya sa Achilles tendon ambot basta dito sa imong way Bisaya ana unsaon man ako na uncle. Another 24 hours musaka na sa imong legs. Another 24 hours musaka na sa dito sa imong bagtak. So useless na kung putol ko sa imong tiil. Useless good. So, muitong gani ang isa ka portion sa imong toe, iadto gina siya surgeon. Kay kuhaon dito siya, kay mao na to siya ang source nga ma-infected, magnana, mudagan ang kagaw sa katibukan sa imong tiil. So, debribma dayon na siya. Maura na siya makasalbar sa imong tiil ng noy. Kuhaon dito itong limpyuhan yun siya para dili mudagan ang kagaw. Meski pag isa katarong antibiotic imong inumon ihatag sa doktor, wala, ulahira ka. Dibrigma gina siya noy. Tanggal yun itong itom. Maski muna siya noy. Isa ni siya very sad part. Kay ang doktor, ang imong doktor nga dili surgeon, di man mo refer dayon sa surgeon. Tagaan magag antibiotic. Ala, bayot. Ala, sigig bayot. Wala, useless lang gyapon, nagadako. Hantod magsamad na ang kumagko. Mao na siya noy. So, kamoy ako gitudloan kay tiaw 35 years na ko tinan-aw bulok nga tiil. Ang mga simptomas nga akong ginaingon, kung makarecognize mo, dili maputol ng tiila na ba? Katong akong giputol nga lata, katong itom, muhinay ang muhinay ang iyang pagdagan sa infection, sa diabetic foot gangrene, muhinay siya. Kaya ako naman tong ikuha na ako ang source sa infection. Debrima. So, usually may galang kani siya kay tibuok Pilipinas pa ni tibuok usually butangan na nilang mga solusyon, Clorox, Daikin. Unya ang Daikin ang mga unsa na ipangmutang diha patyon man yang bag-ong unod. Unsa ang pagtubo? Patyon niya. Kumutangan ninyo betadine, betadine, iodine, pubidon, patyon niya tong katong kagaw, patyon niya. Pero pati po ang unod ng gatubo, patay. Masawan pagtubo sa unod. Mao na siya nga, ang akong style sa pagdressing noy, ordinary ragid in town. Kuhaon ang bulok, limpyuhan para matubo ang unod. Unya, butangan siya o kanang panglimpyo nga mild dili madaot ang bag-ong tubo nga unod. So, ang ginagamit nako sabon. Mabitaw na sige kog ingon sa inyong perla. Kay ang sabon nga perla noy, iugan niya. Ugahon niya ang ugagan ni inyong kamot manglabak. Samad pa dili. So, ugas siya. Di siya manghilabot sa katong mga natural nga nagatubo nga cell nga unod.
Di, padayon na siyang tubo ang unod. Ha? I can attest to that for so many, for hundreds of patients nga akong gitanaw nga di na ako ang padayon ng putol. Wag yun ay pabor-pabor mahigala. Tinuod yun agyod. Way hambog-hambog ha. Tinuod yun agyod. Pakitaon ta mo pila kalibong picture sa mga tiil nga wala ko giputol. Nga giingnan na sa ubang doktor nga putlon. Dili ko mo putol. Mao bitaw nang akong trabaho ron, nagapatong-patong, imbes nga mahuman ako sa isa ka tiil kay wa maputol, moadto na pugos pikas bagong tiil nga putol nun. So di mahuman. Matiguang lang ko ani, no time for love. So, ang akong style sa pag-dressing, lahi gyud kay gyud. Dili gyud makumparar sa ubang doktor. So, wa ko'y labotan na sa ila. O ang wala lang ko'y time may gala. Ang pinaka-importante gyud, ang samad dili maayo kung walay protein. Kadaghanan sa inyong doktor, dili mo pakaunog karne, dili mo pakaunog ingani, gidili. Unsaon pagayo sa samad ana? Aber, ilang gi-focus ang pag-control sa diabetes pero wala sila nag-focus nga ang samad dili maayo kung walay protein. Maski pag makig-discuss ko sa inyo ba bisag kinsa mong kuan PhD, dili maayo ang samad kung hypoproteinemic ang pasyente. Mamubo ang protein kung di mo mangaon og karne. Gulay, wala eh. Dili lagi na sa pwede no may gala kay lasos 1980 pa ko in taon ani. Kapila na gyud ko ana nga sus luuya ni mo day oy. Putol na puntas tiil noy. Aday. Ha? Saan pagkayo sa imong samad? Nga di naman ka og karne. Ha? Mao na may gala nga high protein diet akong ginahatag sa akong pasyente. Ha? Moingon gyud bungog gyud nga wa man na siya sakit kay tambok man kaayo. Pero mutana mo, taas ang sugar? Wala ay. Controlled ang sugar. Oh, kamong naa sa Facebook. Tanawa lagod akong naong ko, diabetic na yung taong ko. Nga nang gwapo man ka. Ha? Okay. Kanang mga mahilig o check by. Oh, tanawa ko ninyo sa Facebook kung diabetic biya ko, high blood ko, arimohon, arthritis-on. Ano man nga, gwapo man gyapon. Ha? Makalingi ang chicks. Oh. That proves 1,000% that what I am saying is right. Kaya nga naman ako daoton akong lawas, diabetic lagi ko. Kung ang akong ginahimo tama man. Ang akong blood sugar, mainom lang kong glimepiride 1 mg. Akong blood sugar, mo-maintain lang 7 or 8, pero gwapo lang man gyapon. Sawa man nato na kisa may mali, kisa may tama. Tanawa na ko ninyo sa Facebook kung naamo sa Facebook, kanang live streaming na ko sa Facebook. Tanawa akong naong. Kung unsa gyud na siya kung payat ba ko, ya lang ang naong, ya pumbugan. Mukhaon kog karne, baboy, baka. Bisa pag unsa kaon, away pugong sa kaon. Pero exercise. Exercise yun. Pagkuman, ulay putol na exercise na ako magala. Basket pag unsa na ako bisag unsa na ako busy. Exercise gyapon. Lakaw-lakaw, paspas, brisk walking, weights, golf. Wala trabaho gyud. Wala gyud ko ingon nga mukuan ba, mumata ko 5:30 para lang yun mo-exercise. So, ang proof of the pudding is in the eating. Tanawa akong naong sa Facebook kung tinuod ba na akong ginasulti sa inyo si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan.
Inimbita si Ray Surongon, nana sila bot si Jun, si Jan. Dito ta mga ugba sa ilang bat sa Woodridge. At hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Woodridge man sila. Ray. Ang mga branches sa US at ang Tigos certified na po sa ISO 9001:2015 ang quality management system pareho sa UM Maine, ang College of Teacher Education sa UM Tagum ug ang College of Information Technology sa UM Tigos parehong gideklara nga Center of Development o COT. Daghang mga kurso sa UM Tagum ug UM Tigos nga level 2 ug level 3 naghihatag sa pagkukuha pare-pareho pod sa UM Maine. Ang ubang UM branches ka mao ang UM Panabo, UM Ilang Tibungko, UM Peña Plata, UM Bansalan ug UM Kiangga. Tanan nga branches sa UM ka daghan kay mga board passers. Naapag yung mga top notchers. Kung unsa ang kalidad sa edukasyon sa UM Maine, mao pod ang standard nga ginagamit sa tanan UM branches ka. Bisan sa UM Maine ka, bisan pa sa UM branch, hanyang ang kakumaon sa mga kabataan. Mas sige ka hangin i-chat ako sa Agauri para ipaitulan niya ang iyang anak sa UM Taco. Adiyo ka, bye! Love you too, ga. Bye! Mwah! Hatagin kung maayong edukasyon ang inyong mga anak. Ipa-enroll sa University of Mindanao. For admission, call 227-5456 or visit the admissions office at UMA Moto Street, Davao City. Ikaw, Igala, nagpanyawan ka na ba? Panyawan. Paminawa ang testimonya sa kayuhan sa panyawan. Ako yung katapang nga panyawan, kaya ganang magsakit akong likod, maplasan ako sa akong mga sakop, mawaan mga po. Basta kaya magamit ako sa panyawan, mawagin ako mga panakit sa kalawasan, dili sa mga patiis. Muna ako nakaplas panyawan linimin, nanilipyo ang panyawan linimin. Pero ang panyawan, fiktibo bisa. Kayuhan sa Malatian, sigurado sa panyawan. Malita lang ang panyawan herbal capsule o panyawan na lumatuan ka ng naitatak. Sir Marketing. Mahalagang paalala, ang produktong ito ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. This is the sound of nature. The sound of Mullins Mountain Spring Resort. Nature. People. And leisure. Mullins Mountain Spring Resort. Eden Bayabas 3, Davao City. Kini ang bagong radyo ng DXUM 819 sa inyong radyo. Tandali ko dukbe. Mo bitaw lang mo istorya ko sa inyo ani may gala. Radyo ga kuan ka diskurso sa kuan batasang pambansa. Kay alangan nga akong lawas may ako gina-approve kung mali ba ko o dili. Sa lawas pa rin ako may gala. Kanang inyong gina-complain nga di mo makatulog sa gabi eh. Aw, pangutan na nagod akong misis pag dapat sa akong ulo, ha? Pag dapat sa akong ulo sa unlan, tulog na ba? Oh. Nya, para tag edad sa 64. Nya kamo, inyong naong laya-aya lang na imong naong. Di pa mo mga og karne. Ha? Talaga ka na inyong naong god. Ha? Mao na siya. Oh, sige ra ba mo insist ra ba gyud nga. Ay, ang kanang karne do kay high blood man niya ako kay high blood man ko. Ngano man lang nga akong blood pressure kay ura magulit tao. Ha? Ha? Mao na siya no. Hello, good morning, cellphone. Ay, iputol man dayon. wa ka kuan. Way pasensya. Ay. Kani ako ubo may gala, way kayuhan ni kay ang microphone may maka-trigger ni kung ubo. Hello, good morning, cellphone. Hello, good morning. Hello. Kusog gagamay imong tingog dai kay di may kadungog. Oh, kana, urag tingog ni kuan ni Frank Sinatra. Oh, sige daw.
Kung saan kapaak. Iring. Wala. Injection, anti-rabies na yun. Ay. Wala lagi ka tibu almost tibuok Mindanao. Ako rin na ambot kung anong na ako. Ako kami ra taon rin day. Mudagan yun mi dito kay hinoon kay October 11 nya 20 kuan naman taron. Dugay-dugay na hinunto ta magala kay 7 days man na ang iyang grace period pero at least magpabakuna gid mo day. At least lang kay usahay mamatay ang iring ba tag isa ka bulan pa. Unang kuyaw. Okay? Magpa-injection ko anti-rabies. Ay Davao kay may lain. Magastuhan siguro kag 1,004 sa kada injection. Tulo. Okay? Tama-tama gyud. Okay? Sige. Okay, may butag. Wala na siya other passive con. Basaya ng animal bite gani siya may gala. Muna akong gitraining nga surgeon ako nag-training pagyapon kong animal bite. Una lang na ninyo. Pero halos tanan di kay balo kung sa gyud ang Thailand protocol which is the newest way of treating animal bites. Ako rin taon nag-training. 0908-132-6538 Dok. Kung ang Captopril 25 mg, ang Isodra pila man ka milligrams? 5 mg doy, 5 mg. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Morning. Unsa may iyang complaint day? Naunsa siya? Unsa iyang gibati? Okay, basa ha. Ato lang impression na lang kay wang dili taas kayo. Uy. Tapos nawala ka day? Tapa, wala ko kadungog atong sumpay ato. Ang sa ito ayo ha okay, mawala imong signal. Tapos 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 okay. Naman gud sa benign prostatic hypertrophy, dako iyang prostate. Mo na siya nga mag-infection ng iyang pantog. Infection ng iyang pantog. So dili kagawas nalainin na ug nana ang iyang pantog. Mo na siya gasakit iyang puson. Kinahanglan gyud sa cystoclysis. Unya ano daw para sa kidney? Sige, mas maayo man ang CT scan para makita gyud unsa na siya basig ihi ra na natapok dito. Mo lagi kanang madugay. Ay. Wala na, kapila na dayon na nakambyuhan kung supposed to be every week. Ay, ikambyuhan na siya. Every week na siya kambyuhan ng catheter. Dili na siya. Nabuang na. Kung tapok ng nana dito sa ilalong. Lagi, kambyuhan yun ang catheter. Every 7 days ang kambyo sa catheter. Minimum. Kung ang akong atubangon ang iyang sakit sa puson, mag-cystoclysis gyud ko gyud before ko mag-CT scan kay basig katong na dito sa kidney, left kidney niya, basig kuan lang to. Ihi ra to na tigom.
Lagi. Admit yun na sa ospital day kay butangan sa another brand new catheter nga moagi ang tulo ka ang iyang agianan, butangan siya og kanang antibiotic tong dextrose nga paagi sa iyang pantog. Wala kita asa man mo. Dagan yun mo diri sa Davao kay way kabaluan ng cystoclisis akura. Oo. Lagi. Unsa daw? Mugasto gihapon mo mga 30,000. Mao lagi. Kuan lagi mas maayo. Mao lagi itanggal yun ang catheter, kambyuhi ang catheter maski nagdi pa mo magpa-cystoclisis. Kambyuhi ang catheter tapos ipa-start siya og alfususin kanang para pahiyo sa iyang prostate mo na siyang ga cystitis siya. Ay Santa Cruz Digos mao lagi na. Mao lagi na, usahay lagi mo sige kog complain nga daghang kayong pasyente dire kay unsa man pud nga di man pumaong gihatag tambal. Sige. Okay. Sige. Magsige lang kung bagulbol dire sa doktor sa kakinan, wa man koy mahimo kay di ba ako ang professor nila. Sige. Okay, 0907-285-8646 Dok, lanog kayo ka sa Biyaw eskwela sa akong balay murag na ay megaphone everyday happy maminaw nimo raon kayo kadok og informative imong programa helpful kayo kay maga-save me di nami manganha sa clinic akong bro doc 45-year-old kung migas ihi uhaw daw kayo ni kalit nawag symptom ni sa diabetes mellitus doc. Yes, sintomas ko din tao na pa-check up yun na siya doy kay ang prevention sa diabetes, ang complications sa diabetes mo ay mahimo na to pero ang diabetes mismo wala. Wag tayo mahimo anak. Okay, cellphone. Hello, good morning. Yes. Tapos apila edad? Regular basig danlock na siya day. Okay sa yan, danlock yung papa, yung lolo, yung tiyo, mga nga na. Danlock kon. Ipa-check up dito sa Thailand, kinalang kutom yun na yung itlog. Kaya di na ma-diagnose sa ultrasound o sa CT scan. Kutom. Possible. Pero ang danlock diya, ma-trigger sa gym. Okay. Diabetes? May diabetes? Nasi diabetes? Lain na, basig nagkasigarilyo na siya sa bata pa. Ana siya, muna gitawag Raynaud's phenomenon, kinalang tanawang yun na sa doktor. Okay? Sige, may butag. Na ay gitawag sa diabetic foot gangrene may gala nga binod sa tiil, napoy Raynaud's phenomenon tungkol sa sigarilyo, sa kuan na siya sa peripheral ambot sa on pag binisaya na. Ang ikatulo katong Buerger's disease tungkol sa sigarilyo. So doktor pa ikibaluan na unsaon na niya pag kuan kay lahi ra bagyo ang tambal na. Hello, good morning cellphone. Hello cellphone. Kusog-kusog gamay di miss kay di mi kadungog. Ang say ato miss. Tepa. Di na ga fade na, fade away ang imong tingog. Kusuga gyud. Tungtong sa buko-buko sa kabaw. Ha? Onya.
Ah, ti- wala ko kaila. Kay tiguwang naman ko day. Kisa apelido? Kisa apelido? Pisada. Wala ko kaila day. Wala ko kaila. Wala ko kaila. Sige. Okay. May buntag. May paning taga kuan. Balot Island kay klaro pa kayong tingog kaysa malita. Hello, good morning, cellphone. Ipalong ko sa radyo day. Radyo na siya. May buntag dong. Alam mo sa hotel. Bali mo ba ano? Right arm? O Sa trabaho ni Bodoy? ang trabaho to. Ito pindi do. Ha? Ako sa ada. Ito pindi. Nitambo ka o nipayat ka? Ano, ano? Nitambok ba ka o nipayat? Mga 60 kilos ko. Unsay height nimo? Height? O unsay kataso nimo ba? 5'4". 5'4", tuo ka wala? Tuo ko to. Tuo? Murag na. Ang gulo sa bali. Mao na siya. Mo na rason nga nung gabi no dahil mo kamot. Ako wala na wala. Nagangolngol? Oo, magbalot ang mga tulo niya. Saka doon sa mga tawagan. Pero tuo ka. Tuon ko. Naipit nga ugat dito sa imong tangkugo ana doy. Marami nga po ka doon. Ha? Aplas lang na well, Dili man kay naipit ang ugat eh. Tinalang gyud na siya og kanang kuan, tanawon gyud sa doktor. Iko ko ano kaning symptom. Wala, di man nakuha. Di mo ka kinaipit ng ugat anay. Pahilot lang ito, pahilot. Di pod makuha. Kay kanang hilot nga way laktaw, wala eh. Kinala i-manipulate gina imong bukog dito sa imong tangkugo. Ang maayo ana ang kaning chiropractor ug katong mga Bisaya gani kayo nga barbero sa una nga liko-liko ng ulo. Kadamnong aking kay kaila dia nga kada ganing iya ganing iyang patingugon ang liog nimo. Kana siya maayo na siya ana. Ibig ang mga abot na lugar na to. Dili kanang imo liko-liko na imong ulo ba kana ganing ambot sa Bisaya ba ana. Kaysa in English ana chiropractic medicine man na siya. Dok mo, simple ba nga mo na print gamay nga abot rin sa akin dati na bago doon sa natin. Uy, lahi na siya dong. Lahi na siya. Basig nagka-stroke ka ha? Nagasugod ka, lacunar stroke ka. Lahi na siya. Magamintin mo kung ano, kusar sa mga sa Pila ba yung blood pressure ni mo? last lang mo, yung pressure, 140. Niyawa ka naglaktaw inom. Kada mintin din na siya. Ay, ipakuha na imong blood pressure ulit. Kay urag kuha na siya ba? Lacunar stroke na siya. Kung apil lang imong bagtak. Lagi. Oy, patanaw ng doktor oy. Ayaw pag-diagnose ikaw lang. Okay? Okay. Sige. Okay. Okay, sige. 0910-353-5946 taga Malalag. Nay bilateral thyroid doc unsa may tambal ani dok og sakit pod akong baga. Magpa T3 T4 sa kaday. Tanawon kung toxic ka o non-toxic. Kung non-toxic, lahi ang tambal. Kung toxic, lahi pod ang tambal. So kinahanglan nga dili nang imong ultrasound ang imong basihan sa pag-diet na pag-treatment. Kinahanglan gyud sa i-determine kung toxic ba siya o non-toxic or euthyroid. 0995-874-2383. Doc Edward, asa dapit imong clinic kay ipa-check up nako akong pagkumangkon. Ang todro, wag gapon bulo sa kong clinic diri sa Davao City loy ha. Sa UM Multitest Diagnostic Center, room 21. Ha? Kung makita mo sa DXUM, tupad naman na siya nga building kay University of Mindanao man na siya nga complex. So, makita na ng DXUM sa tuo. Makita nimo ng UM Multitest Diagnostic Center. Hello, landline. Morning, Doc.
Noy, kusog kay imong tingog noy. Oo. Oh, hinahinay pa gamay. Oh, kana. Oh, kana. Kung itong istorya mo ba yung sa tagas kasing-kasing kutub ba rin, nagsupati man itong istorya mo. Kasi man. Itong sa una, dugay na yung mga ingon nga kung atake sa kasing-kasing, palikod sa loob, kung ang tuhod, naghandog ko matos kasing-kasing. Ya kay itong niagi, Ipahigda na. pahigaon na, para di takuyapan. Ni cambio ang protocol ana noy. Tundaan, di na tumao. Di na to mao kay mo atake man siya samot. Ang pang high blood to, pang high blood. Okay. Ta 2004 pa to noy tiguwang na gyud pinamil. Tiguwang na gyud ay kag paminaw na ko ha. Bago na kay nag-atake, dagan kay nag-atake kasing-kasing nga gipalingkod. Ayaw palingkura pahigda gyud. Okay. May maning ako mga karaan nga tigpaminaw may kala kay maka cambio dahil sa new trend. maka new trend na yun. Okay, 0907-806-8250, 53-year-old lalaki, constipated, daghan makaon adlaw-adlaw pero gamay ang gawas. Dili ka bawas tanan unsay himuon dok naabay ultrasound sa tinai wala. Dili makita sa ang tinai sa ultrasound na. So kinahanglan gyud ka either CT scan or barium enema or upper GI series. X-rays. And then 53 years old ka is diha ang pinakadaghan kaayong colonic cancer. So kinahanglan gyud kag barium enema or CT scan para ma-determine kung nganong dili man ka malibang daghan gamay ra man hinuon imbis kusog ka mong kaon. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Maayong buntag. Nabuntag daw. Nato yung pagpapalan ng Unsa man doy? ano na may colorectal po daw nag-pick up na daw. Colorectal cancer? Oo. Tapos? Niya, i-revision ko pagong 20 years daw. Niya, papalit ko sa Davao, pagka 2 kasimana, nagirahan ko. Nya? Ang finding sa biopsy daw, 1 month pa na ang stage 1. Usang stage? Stage 1 daw. Stage 1? Pagkaswerte ni mo doy? Gisumpay mo tinay balik doy. Wala pa na kay Formando ka na ang Ulay preparasyon. Primero ato na yung primero ba? Primero na kung pick up dok ka na ang stage 3 na i-revision kong takong. Ano ang kabalo man sila stage 3 kung wala kang operahan? Di biopsy man daw. Asa sila biopsy? Sa SPMC. Dili, asa ka i-SPMC ang imong lubot o asa nila gipaagi? Dili sa lubot. Sa lubot. Dili ka ka-stage o gingana doy unless nga kuan dili ka stage ana. Dili sila ka determine sa imong staging kung dili ka operahan kay sa operasyon na gyud makabalo kung unsay tama nga stage. Ang toto pa katong asin na ko dok na stage kan ko dok. Tama gito. Kay gioperahan ako kagod. Unsa pa kay balo stage 3 kung wa ka gioperahan nga di man nimo makita ng mga lusay dias dapren o mga kuan, mga intrusion sa imong kuan, sa imong tinai, di man na makita sa CT scan. Dok. Oh. Nagbalot man siya daw pagkaro sa kapatid dok. Kaya na-infected ko nung dok kay ulo. Na balot ng imong tinai sa cancer? Nabalot daw ang tanggal man ang mga lubot dok kay nagpan man dok. Ay, kuan ka abdominoperineal resection or miles. Kung tanggal akong lubot, ikatunga, di ko makakay ko. Okay. Kunya? Bigyan ko sa doktor na basta balik ko ng colorectal cancer, automatic ko na ma-isip ko. Yes. Nga, di mo pugyog ka ma-stage 1 kung ang kuan na ni lampas na ang cancer sa serosa sa imong intestine. Dili yun na siya ma-stage 1 ba? Malay na. Okay? Ato ba? Ito man, stage ka ko, Dok. Ito ba stage 4? Stage 3. Katong giingon nga, oo, kay wala man kay mga lusay nakita doy sa gawas sa imong tinai doy. Wala.
Oh, di stage 3 kay nagpenetrate naman sa imong serosa sa imong intestine. Stage 3, dili stage 4. Okay? So, Pero katong radiation nga gihimo sa imo, kuan premature ra kaayo kay wala ko kay balo kung sa stage ka radiation dayon ka. beneficial man ito sa inyo. Lagi, wala man toy unsa tong wala toy basis nganong nga gi-radiation ka dayon diretso gi abdominoperineal resection sa unta ka. Kuha nimo? Nya bago ka Nagpalit man talaga siya ng private. Mag-imo na po ba daw? ana gyud siya doy. Ang una unta to opera. Pagkasunod chemo, sunod radiation. Ingana na siyang staging dili kay maguna tong isa radiation unless nga kuha na kaayo. Grabe na gyud kayo ang kadak-on sa imong cancer. Munang mag radiation sa para mohiyos gamay para gyud sa cancer sa imong kuan sa tutoy. Ingana man namo maguna ang radiation kay dako na kaayo ba. So katoy stage 3 to. Kay wala man kay nakita nga positive nga nose dito sa gawas sa tinai. Oh. May pero saan na rin mga 5 years daw o bilang? Kung stage 3 ka, abot pa 5 years. 5 years. 5 years bro, bumalik siya daw, kita pwede bilaan. Chemo ka. Chemo din ka. Chemo na po ka. Chemo cobalt. Okay? Pero pwede nito kapirahan ito kung bumalik. Depende sa kung kuan gani siya, pagbalik niya nga grabe na gyud ang katong involvement sa mga lusay, wala chemo, dili operasyon, chemo cobalt. Dili wala may mahimo ang operasyon ana doy kay may maghagpat siya og tangkong dito sa ilalom nga di man na pwede. Hindi mo lang. Chemo cobalt. Okay? So Dok, ano man siya Dok na atipahan sa mga kutira na ito ang tinatawag Dok? Kung naman ang pangitid Dok? Alangan, kay gikud-kud man tong imong attachment sa imong anus, sa imong rectum dito sa mga ugat dito sa kuan, sa imong lubot. Matangdog ba yun na siya noy? Hindi mo. Mugamit yung kag Viagra. Ito Dok? Viagra kang pampagahe gani. Magamit sa pusta. Bilang mo gamit, bilang mo gamit, ha? De gyud, de sa pagbo musinggit pagkag mitulo na, Dito ray, Viagra kinahanglan mo doy. Sige na. Sige. Magtaro gyud yung may galang gikapoy ko ba kay mong kanta na gani ko awa na gikapoy na gyud kay si doktor kagabi ni sa doktor sa kanginan.